Bay, mabu nga vlog karon. Pagka di malasa lagi. Paabot na ko sa balay. Di day, balik. Pagka di malasa na ko orong adlaw bay. Kay karong adlaw, nindot kay ang sun. Ang sun karon kay murag puwa kayo, lingin kayo nga puwa kayo. The whole day na siya ambot tungkol tingin sa mga aso-aso, sa mga bushfire sad. So murag na ambot mo kabaw pro puwa kay siya ba the whole day today. So paabot na ko sa balay, naka-decide ko pag sunset na magpalupad ko drone. Daggan ko sa taas, taring drone. Andam na ko. Dagan ko sa kwan, skateboarding ko pa dong sa kanang kwan, playground para magpalupad. Paabot ako sa playground, naitabo ay akong drone day atong unang adlaw ako mangi-try discharge. Una ko dito walay charge. So ko pisti. Kuha ko sa baterya. Ngita ko sa bag. Naka-realize ko kung sa baterya na amding nga rin. Sa bag sa balay. So dagang ko pa ng balay. Skateboard na ko. Papunta ko sa balay. Sud ko sa kwan, garage door kay ang akong gidang yawi, mo ginagyawi kay gitapol man ko. So gadala ko gyawi sa garage kana remote ba para sa kang garage door. So odo, abli ng garage door, wala di mabli. Pabot ako kari, ang yawi natagak din nga to sa playground. So wala ko, di ko kasud sa balay. So skate nang ko balik sa playground, ngita ko sa remote. Ang color sa button sa remote kay green. Nya sagbot. So ngita ka, murag taya ni. Pero may lagali nakita na ko ang kadang remote sa garage door kay mahal biya to niya. Rental na biya ding balaya. So nakita na nako, dagan ko padung sa balay. Sus pagpadung na ko duol na ko sa balay, kita ko nga ang sun katunga na lang ba? Us na nagamay cloud, pisti, pula na kay siya, lingin kay dako kayo ko nga. Di gid na makuhaan da. So akong gibuhat, picture na lang ako. Gidagan ko sa balay. Pagbunak sa balay, wala na sun. Wa ko nakuha. Picture lang. Atay, mura to. Mura tayo pahintabo na ako karon. Natagin nyo ha, okay yung pahintabo bro. Mura to. Sige, bye!